matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Alam Miyerkules karon sa 17 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B, ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. Ug karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, construction worker dakpan human napalitan og shabu. Earthquake drill ipahigayon sa Hunyo 18, Siren, Patingogon. Sale of Good Financial Housekeeping, subling na dawat sa LGU Iligan. Sa kauluhan, 47 ka lugar, posibleng nga makasinati og init nga panahon tungod sa El Nino. Sa Andigang Bayan, gimando ang preventive suspension kang Senador Jinggoy Estrada. Chinese research vessel nasigpatang giguyod ang floating platform sa Baho di Masinloc. Balita sa gawa sa nasod na pagpasayon sa visa requirements alang sa mga Pinoy pagatugutan sa gobyerno sa Japan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Ehipto, gitugutan nga matukod ang 191 kasimbahan sugod pa sa tuig 2016. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, dakpan ang usa ka construction worker sa iyaang panimalay sa Lower Kaplag, Barangay Ubaldulaya, alas 8 pasado sa gabi ni kini human sa gihimong entrapment operation sa Police Station 4. Ang suspect ilang si alias Jason, 31 anyos, napalit gikan kaniya ang gituang shabu nga mo balor og 300 pesos og nakuha pagyud ang lain pang siyam kapakete sa iyang bulsa. Sumala pa sa suspect nga aduna siya pending nga kaso sa pagpanulis, duha na katuig ang nilabay. Gibilanggo karon si alias Jason sa Police Station 4. Nangandam na ang Iligan City Disaster Reduction and Management Office kauban ang mga safety officer sa LGU alang sa second quarter national simultaneous earthquake drill sa Hunyo 18 ning tuiga 2026 alas 9 sa buntag. Dungan ini patingugon ang siren o alarm isip timaan nga nagsugod na ang aktibidad. Abiso sa publiko nga magpabiling kalmado kung nga makadungog sa tingog sa alarm kay kini usa lamang ka drill. Samtang himuon ang drill sa mga mosunod nga mga lugar diin sentro nini ang City Hall sa Buhanginan Hills sa Palao, naausab sa Iligan City Police Office sa Tipanoy, Landbang sa May Quezon Avenue, Bureau of Internal Revenue, Philippine Port Authority og Mamsar Construction and Industrial Corporation. Lakip nga i-identify ang mga evacuation areas sa lugar diin mamahimong mobakwit ang mga empleyado. Ang aktibidad nagtinguha sa pagsusi sa kaandam sa Iligan kung adunay moabot nga katalagman sama sa linog. Nakadawat pag-usab ang lokal nga kagamanan sa Iligan
og seal of good financial housekeeping alang sa tuig 2025. Sumala pa sa listahan nga gipagawa sa Department of the Interior and Local Government atong Marso 9 ning tuiga. Kini ang ikaduhang sunod-sunod nga tuig nga nakadawat ang iligan og pag-ila nga nagpamatuod sa padayon nga maayong pagdumala sa pundo sa gobyerno pinagi sa transparency, accountability ug pagsunod sa mga lagda sa accounting ug auditing. Nagpasabot kini nga ang mga pundo sa lungsod lakip na ang mga buhis nga gibayad sa mga iliganon og mga negosyo husto og epesyenteng gigamit alang sa mga programa og serbisyo sa katawhan. Samtang gihatagan og importansya ni Mayor Frederick Siao ang papel sa mga empleyado sa lokal nga kagamhanan nga nagtrabaho aron masiguro ang hapsay og tukmang pagdumala sa mga record og panalapi. Ingon man, resulta usab kini sa padayon nga pagsalig og kooperasyon sa mga iliganon nga matinud-anon nga nagtuman sa ilang obligasyon isip mga magbubuhis. Padayon sa balita nga nahipos karubutaga sa kauluhan, gimando sa Sandigang Bayan 2nd Division ang 90 ka adlaw nga preventive suspension kang Senador Jinggoy Estrada kalabot sa iyang kasong graft nga doon kalabutan sa sumalapay flood control kickback scheme. Sumala pa sa korte ang preventive suspension ang kabahin sa proseso aron masiguro nga dili makaepekto si Estrada sa investigasyon samtang nakaungong ang kaso. Sa ilalom sa balaod, ang kinsamang opisyal nga magatubang sa kasong graft ang mamahimong pahamtangan o preventive suspension aron nga magpabili na integridad sa mga proceedings. Ang kasong giatubang ni Estrada ang adunay kalabutan sa sumalapay anomalya sa flood control project kung asa gikaingon nga adunay nakuhang kickback gikan sa pundo sa kagamhanan. Dili moubos sa 47 ka mga lugar sa nasod ang gilaumang makasinati og dry condition o init nga panahon sa katapusan sa Nobyembre tungod sa El Nino sa Tropical Pacific. Base sa forecast sa posibleng matagamtaman og ang dry condition o 21% hangtod sa 60% nga pag-ubos sa ulan. Sulod sa duha ka sunod-sunod ka bulan, ang pipila ka bahin sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Lakip na nini ang Metro Manila ug pipila ka lalawigan sa Luzon, sama sa Ilocos, Central Luzon, Calabarzon, Bicol ug mga isla sa Mindoro ug Palawan. Pipila ka bahin sa Visayas, sama sa Aklan, Iloilo, Samar ug Leyte ug pipila ka lugar sa Mindanao, sama sa Dinagat Island ug Surigao del Norte. Samtang ang Camarines Sur lamang ang posibleng makasinati og dry spell nga mulungtad sa tulo ka mga bulan o grabing pag-ubos sa ulan sulod sa duha ka bulan. Walay gilauman nga makasinati og drought sa kasamtangang outlook. Ang datos sa basic sa aktual nga ulan gikan sa Disyembre 2025 hangtod sa Mayo 2026 og forecast rainfall alang sa Hunyo hangtod sa Nobyembre 2026. Sumala pa sa State Weather Bureau, mamahimong mausab pa ang forecast sa mosunod nga Climate Forum sa Hunyo 24. Nasigpatan sa mga otoridad sa Pilipinas ang usa ka Chinese research vessel nga nagbira og movable floating platform pagawas og pabalik sa Baho de Masinloc sa gipahigayong maritime patrol niadtong Lunes. Sumala pa sa Philippine Coast Guard, nakita usab ang usa ka Chinese service boat nga subling nagbutang og floating barrier sa entrada sa Seoul nga sumala pay mibabag sa pagsulod sa mga mangingisdang Pilipino. Gisulti sa Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral J. Tariela nga posibleng gigamit ang floating platform sa maritime specific scientific research sa China. Hinoon, dili pa masiguro ang katuyuan nini. Giklaro usab niyang wala pa nakitang timailhan sa reclamation sa lugar.
sa naasong pagpatrolya pipila ka mga higayon usab nga naghatag og radio challenge ang usa ka Chinese warship sa eroplano sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BFAR apan gipamugos sa mga Pilipinong piloto nga nagpahigayon sila og lehitimong maritime patrol sa sulod sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Padayon usab nga magpahigayon og monitoring o pagpatrolya ang BFAR o Philippine Coast Guard samtang ipadayon sa kagamahanan ang diplomatiko o legal nga lakang aron panalipdan ang soberenya o katungod sa nasod sa West Philippine Sea. Balita sa gawa sa nasod, kasamtangang gitunan sa gobyerno sa nasod sa Japan ang pagpasayon sa visa requirements alang sa mga mulangyaw nga mga Pinoy. Kini gipamahayag human nga gitinguha sa nasod sa Japan nga magpahigayon og strikto nga immigration og travel requirements pasulod sa nasod. Apan tungod sa importansya sa nasod nga Pilipinon ngadto sa Japan, gitun-an sa gobyerno sa Japan nga ipasayon ang visa requirements nini. Ang access sa mga Pinoy paingon sa Japan gikataho nga wala pay nahitabong nga kabag-uhan bisan pa man sa tinguha sa nasod nga magpahigayon og istrikto nga pagpamalaod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gihatagan sa gobyerno sa nasod sa Ehipto og opisyal nga recognition ang 191 ka mga kasimbahanan. Apilan ini ang mga kaalyado nga mga panagtapok. Kini nga desisyon gihimo sa Prime Minister sa nasod sa Ehipto pinagi sa paghatag o pagtugot ngadto sa ahensya nga nagpahigayon og review alang sa church legalization process. Sugod kaniadtong 2016 ana sa 3,804 ka mga kasimbahanan o mga Christian buildings ang gi-aprobahan sa gobyerno. Bisan pa man sa pagtugot, aduna pay kulang nga mga legal nga mga papilis ang ubang mga kasimbahanan nga kinahanglan pang hulaton sa mga kasimbahanan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagat sa panahon, ang easterlies padayon makaapektar sa eastern section sa Visayas ug inguman din sa Mindanao. Ang Eastern Visayas, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, pagpadalugdog, pagpangilat, ilabi na sa pag-abot sa panahon sa kahaponon. Kini epekto sa easterlies og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan Siligan ang kabugnahon ana sa 25 o ang kainiton musangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:27 ug musahap unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.